Mana pa sa tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, outside of this church, the Catholic Church, there is no salvation. So muna kita mga Katoliko, hagit o awhag nato sa mga Katoliko nga ni Abinhi o nagtanaw sa ato ang social media. Number one, ato ang sayro ng atong pagtuo. Kaya na may panultihon manggod nga, you cannot love the things which you do not know. Dili nato mahigugman ko sa kabutang kung wala kitang masayod ni ini. Kung ining pagtuo ang atong giluptan, wala masayod na. Ang mahitabo anak mga higalaw maigsoon, taphaw ang gamot. Mabaw ang gamot na atong giluptan. O anytime at kusukusuhon ta sa mga pagsulay, kusukusuhon ta sa mga tentasyon, may tabo nga malukat ang maong pagtuo ug mawa tas tinuod. Manakinahanglan ta magtuki sa pagtuo. Daghan mga defensor Katoliko, di ilabi na diri sa gitawag og Pagabian City. Naman din ang lay Catholic apologist, tapi mga ubang mga defensor Katoliko na adini. Kita mo tuwa na tawag anang di ta mosultis tinuod tungod kay mahiubos ang atong mga amigo nga mga Katoliko. No! Di na to pwede ikompromiso ang atong pagtuo. O ang dapat mangulo-manguloan ang ato ang mga pari. Na naman kay ang na ay mas dakong responsibilidad sa pagpangluwas o makalag ang atong mga pari. Muna atong iampo atong mga pari nga unta na sila gugma sa pagpanalipod sa pagtuo. Nga naman kaya ang una-una manggod sa uban pero libak. Hala, ato lang ay mga igsuuman na to na sila sa palibot. Mga ato man sila actually ka ng mga Katoliko in terms of faith, they are not our brothers and sisters. Nga naman kaya di man sila payag ng pagtuo. Okay man namang ihugoy-hugoy ta, okay man ang tawag ini makighalubilo ta, provided lang ato ang purpose to convert them. Kaya kung wala tay purpose ni i-converter ng mga tawhana, gisupak nato ang kabubuton sa Ginoo to save them. Nga naman, sumala pa sa tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, outside of this church, the Catholic Church, there is no salvation. Gawas aning simbahan na way kaluwasan. So, nga okay man makigugoy-ugoy ka, pero ang tumong nato is i-convert. Pero kung ate una-una i-convert sila, supak na sa kabutong Kristo. Masukok si Kristo, kumusupak kasi ang butong, naluwason ng mga tawana, pinaagi sa conversion. So, parang atong pagtuang Katoliko. Number 2, paningkamutan nato. Paningkamutan nato nga atong ipaambit sa uban. Pinaagi sa pulong, pinaagi sa pagpaningkamot sa pagbuhag ini. Nga naman, kay kung nakabawang sa pagtuod, hindi nato ipaambit sa uban, ang may tabo anak mga sir o mga mamis, yun. Labi ng kabaluta, nga kaluwasan na itong gisgutan, kaya dito mapaambit sa uban, ilabi na sa mga naminaw karong dinhi. Simba ko, mga matay na sila po, matubang sa Ginoong Diyos. Yang murason na balita nga, Lord, mo kami kabaw, anak Lord. Mingon na Ginoo, kasi may nag-ingon yung mga waa kabalo. Na ako yung padala, ipaatod akong plaza sa Pagadian, wak mo naminaw. Nagpalingog-lingog lang mo, di kihapon magkapasaw. Pag-ilat, tas Ginoo, anak ka, nagpalingog-lingog lang mata. So, ang information na gihatag sa Diyos, pinaagi siyang simbahan, nagpabilin o gihulat ta nga mudawat ni ining maong pagtuo.